Dako ra ba kayo partner? Sige. Magampo kita. Amahan na mo nga makagagahom, ikaw ang magbubuhat sa tanan, ug mao'y naglalang sa lalaki ug sa babae sa sinugdanan, aron mahiusa Ginoo diha sa bugko sa kaminyoon. Panalangini ug liguna pa ang panag-uban nila ni King ug Juan, nga karong adlaw nagdumdum sa ilang siyam ka tuig kasumaran sa ilang kaminyoon, aron ila pagayong madugangan ang pagpadayag sa ilang gugma diha sa usag-usa sa panaghiusa sama sa pagnagiusa ni Kristo ug sa iyang katawhan niyang kapikas nga simbahan. Pinagi kaniya uban sa Espiritu Santo hangtod sa kahanturan. Amen. King nakahalok, naka-king. Kiss the bride.